Lagi lang ko. Uy. Uy, asa ka? Nangitan kay ko kanino kay hira magkwarta kay nagproblema ko pa. Pero ano mo dadala mo kag-helmet sa connection sa kwarta o helmet ibaligyan mo na. Pili bisig madakpan ta. Facial, pwede man yung facial. Facial. Ano yan? Hindi siya. Ay, gudiri nang saka. Hindi ka ginahan lagi ko kwarta. Tingit og kwarta kay bibiyaan lagi ko sa akong bana tungod kay ano ko ikasustento niya so nangita guro tog lain. Mabiyaan kay nga na itsura mabiyaan jud ka uy. Siyempre di kasi di ba stress. Biyaan ka? For how many years? Kwarta ra dali ra kay nang ginuok ko. Naway ka ila. Kung sana po di mo kaila. Si Manay uy nagapautang dito siya na. Ya, siya may tagian ng paasa lending. Piste ng paasa, di ko gana ng paasa kay puro sila paasa. Buang ka abnormal utang man na ba? Usa na Pautang kwarta. so pautang siya. Pautang. Bala ka sa gusto ka dili. Usa yung mga papers ang kinahanglan. Dali na kay uy. Mga ID ra niya. Collateral mo ka. Porban ka ta ana, nakailangan ba mo ka ng ano? Unya gani alas 3 ako ano mo ato ko na iras na gani ko. Nagulat na lang ako sa kusundo. Wala na lang tubig, kay gusto ko mangutang lagi basi balikan di ko ato makautang ko. Magpautang sig 50,000 ang kinahanglan gud. Nagilas no kay approve niya 500,000. Ha? Dali ra kaayo. Dato din na siya. Ang tubo ra pa jud kuan na pumutang kag 1.5. Pero 1.5 5 ra ang tubo. Ano ka barato Ya na? 100,000 ang tubo ko 100 ra. Sabay ko ana bigi mo, ulit sabay ko ha. Unya sabay taon niya. So unya karon na. Sakyan ay na padulong na dahil ang Sabay ako ha. Ikuan ko ina. ay na lang. Inas ising kwartahan man nasa una, napano lang. Padulong na mo sakyan ang turo o padulong na. Ay, Magyan na lang ta. pili na po. Kon, ay di ko sakay ano ko na nakari. Kung ito sakyan gagak ka. Ay ka. Kung napapabok mo niya ko lang sakay ni. Patuloy ka ba? Paasa linding. Niya ha. Tara. Ito ko padulong dito. Ito ko padulong dito. Ako na bahala basta utang ha ino ha. Utang, Ay na ba kanimo ila to nimo? Oh. Sa hayag gura bag bula-bula sa diskuhan. Hello. Matin kog dibo. Kuya po ni mo tigding mo unto. Mura mag Uto man ako ang venue. pero mo kita natin janitor fish na violet. So man yung fighting fish? At least dato ka mo. Nakadungog ba ko mo ato magpaasa lending, di ba mangutang mo? Kung utang di ay Wala sa po problema ni mangutang. mo utang. Wala may kwarta mo bitaw mga ato magpaasang lending kay wala may kwarta nya himantayon kay mo. Mo agi-agi ko din mo akong disco ball. Alam nga di ka magmahinawan mo ron gadalag tela sa lamisa. Dibo gani, wa mo nanad sa dibo good. Ikaw wala mo kag-invite kog Adik ba dibo. siguro ni siya? Adik si mo labay ko ng helmet si mo. Ayaw misaway-saway nga mga ngutang ni kay. Oo. Walay tao nga dili mangutang. Normal lang ang mangutang, normal lang labi nagwa na tayo gikaon. Oh, normal ang mangutang pero di Ay. normal ang mahimantay niya. Agi ra kog mahilumon diri oh. Ala nga di ka mabantayan bit awan imong outfit mo jud kag Ay, makay ka, may center of attraction makay ka. Dibo gani, sidak-sidak ang ano tima. Sa may nakaon nimo. Ato mo dito sa paasa. Kay manay kinita mo no. Gagamit dahil hindi ka utang dito. Ay, Friend utang ni. may pabangutang. Sabay na lang tayo. Jesus, ako mangutang kadato na ako. Oh, di kami na lang. Asa mo dito gamanay kinita no? Oh, Yes. dito Asa dapit dito sa Manggahan. Dapit sa 7-Eleven. Oo, klaro kay na-approve ni kay nailan man sa mong naong nga kuan ni bayad. 7-Eleven katong likod sa ano. Pasunod ka may Maligag Maruya. o kato. Pasunod to na nawaligad. Ilan ng ising. Oh. Kami na maguna na lang ko ito istorya sa mundo duha. Sabay ta uy tara yun. Si mo dili ko Dito mangutang approval. uy kamo. Mangutang. Ay, ba ayaw pangutang, wala man kanimo gipugos. Kami ra magay nang inahanglan may kwarta. Usa oras daw dito. Alas 3. Mga Ninong palautang. utanong sa oras. Palautang. Tara, mura jud disco ball. Manay, may hapon. May hapon, sulod. Ako ko. Nang ni siya dito. Sulod. Kay para madali ta kay ang oras na ko mahal. Ay, kaday lang man. Wala din ang Hindi dibo. ko gusto saba pag musulod diri. Sa likod ka. Wala na din ang dibo diri na. Ang maglinya according sa beauty, dili maguna-una ang Ako na beauty ka. wa ka na rin Tokyo. Manay, may hapon. May hapon. Kung sa mo sa lumi, Mag ano ko manay, mag-apply ko ba? kung sa applyan, Lending. dili sa paasa lending naghahatag og mga requirements. Pila man imong utamon? Gamay lang manay, igulang gud pa maka Pila? 150,000. 150,000. Patanawan daw ko sa imong now. O sige, kay itsurahan. Smile daw. Mahal og nipon. Mahal og ilong. Sige. Ay mong requirements, ID lang. Ay, salamat.
Teen ID. Salamat. 10 kabuk ID? Isa lang. Teen ID. Ay, Teen ID. 10 kabuk ID. Ang ako i-release sa imo kay 150,000 dili kay mahalon man kag naong di 300 na ko. Uy, manay, salamat kay manay. Dato ko. Salamat. 300,000? 300,000. dato. Salamat, sige manay, ato na ko. Ugma, pwede kayo kumbalik. I-release dahil na ako na. Sige, Kasi gusto mo Gcash? Ano lang, 11 lang Oh, manay. sige. Salamat. Gcash lang ko or cash ko ada yun. Sige, salamat manay. Next! Ako sa pagwapahay ko ang mautang. Minda. Hi. Pila mo utangon? Kung pila ang kaya sa akong beauty, sa akong aura. Mahal og panit, mahal og nipon, mahal og antipara, daghang tato. Rilisan ta kami da imuhang imuhang requirements. Smile lang. Kana. 800,000 ako i-release. Thank you so much. Sige. Dato. Thank you. 800,000. Next. Salamat. Magsirado na ko, magsirado Di na. na pa ko na pa Ay, ko na. nanay. Si Ising katong dato kay sa una. Okay, Ising, pila mo tangon. Ano? Gida-base na silang naong no. So i-base ko na ko sa kung naong manatanawa daw. Chat lang singa kay nay nag-joke diri sa akong cellphone ha. Mahal ako dito. Wait lang. Kachat lang jud kay na jud ang text ako ha. Hello. Wala. Okay. Sing, pili mo utangon sing. Sige, 50,000 na lang para mo gamay-gamay para ako yung mauna ni mo release kay mas dako mga to ilang ipautang. 50 mil mo tangon. 50,000 ra. Okay, base na ko ha ang ilong, sa mata, sa ngabil, sa buhok sa pamanit. Okay. Unang Mo ni ang dili ay pag una-una sa kuasing kay maghatag kog requirement sa imuha. Okay? Kinahanglan magurong kwarta ron. 50 mil lang imuha, okay. Mas dali tawo na ko requirements nimo. I-focus na ko sa ano ha. Okay, mo ni requirements nimo. SSS, PhilHealth, TIN, NBI, kuha ipod kog 5 ka Xerox copy sa imong birth certificate, 5 ka Xerox copy sa imong birth certificate nga naa po di ato imong kumadrona nga nagpirma nga gianak jud ka sa normal. Taga-ipog kog picture nimo habang elementary up to college nimo nga ginaangkon ka sa imong nga maestra nga ikaw jud ang ilang estudyante. Dal ipog ko diri og bank statement nimo sa pila ka buk imong bangko? Tulo. Imo ang naglima, taga ikog 5 ka bank statement titulo sa inyong yuta, phone paper nga narimate nga ikaw jud ang naa sa sulat, og taga ipod ko og police clearance so, sa pagikulang nato diri ha. O gina-acknowledge ka sa inyong barangay nga diadto jud ka. Sumulong do tanan. Oo. Dala dayon na di. Pag dili ka na mahato dayon di ari, di na ako ma-release. Ugma dayon? Karon. Karon dayon? Oo, balikin din ko na. Kanang ipang mention gid mo nga requirements ang akong iutang iguran ako iko ilukat ana tanan. Dili di ka magreklamo kay ikaw may nanghiram ising. So dapat mo adto dayon ka pag dili ganina nimo matod. Cancel tanan. Sige mulakaw na ko. Karon na yun. Ay pagdugay-dugay diri. Sige mo ito na ko kuha na ko ha manay. Oo. Makautang ko 50,000 ha kay Oh, kailangan na gid. basta di ko magkuan anak kay subject po approval pa na. Sige. Dali ah. Hello. Uy, inaliit ka mo dito. Lisa na mi. Dili mo dagon ka ayo. Sige pa kay sa inyo ha. Ay di ra. Smile rock mo. Ha? Salig guys. 800,000. Dagon Asa gid man pa na? sa kuan. Pa-enroll ka? Dili, mangingi pang istorya tanan, kuan jud ako tanan kay para makautang ni 50,000. Imong kasaligan jug nawong. Di ba na po ano? Ilabot nimo. At least kuha tanan requirements. At least Ano ano ko siya. 800,000. At least, di ba, nakuha niyo yung tanan mo. Sige nimo. Ipala dyan kasi sa Oo. Ganyan kasi man na kapag kanang di labad din yung mga utangan. Dito jud tanan. Kaluoy naghapon. Dadali kag death certificate. Gi-enter lang po na ako na okay, matay magapunta pa doon. Sige, una lang mo. Sige. Maglaag ka rin, shopping. Kapuya ni requirements ila dali ta kaayo. Milyones dira. Dili ko gusto nga nag-acquire tayo manay. Nanak. Oh, sige. Kadyo lang kailangan na inabot. Salamat. Ihang na ko Taas kayong pila sa mga requirements. Wala na? Nakuha na ko tanan ito. Isa ka modulan yun na. Dalan na lang po na ako ni Wala na yatin. Pero ako hindi nga po na. Napakikulang. Ha? Uy, napamani. Napakikulang. Asa man ang resibo sa 7-Eleven?
resibo sa 7-Eleven nga gi-acknowledge ka nga namalit ka dito. Kailangan ba guna ito? Kailangan na. Mo isa na sa kong gipangyoyo sa imo, wala ka nagapaminaw. Sa sobrang mangod kadagan, wala na ako na kompleto tanan. At kung dili ka gusto magkuan, ayo pangutang. Pag prank ka na, di ka magpautang. Mapautang ko pero i-kumpleto ang requirements. Ganun sa mag-kompleto pati sa 7-Eleven, ang ilaga ni ID ra. Lahi-lahi man na, sing sa kinabuhi karon lahi-lahi ang mangutang. Dili ba ilalim, di magkuhang requirement dito. Nahit pa ko sa NBI. Ito mo, di ko mautang. Sana ko na. Approve. Mautang ka o mo kumpleto sa requirements. Dali na ko ka istorya. Saan, aproban niyo mo o dili? Kaya mag... Subject for approval pa na. Subject for approval. Naroon na may subject, wala man tanang eskwela. Dili, lagi na po. Ayaw pagbuot sa ako, kaya ako'y magpautang. Kapuya ninyo, ay. Ingon na lang tamong di mo magpautang. Magpautang ko, dagdagin na lang nagresibo sa Jollibee. Kita may nanginahanglan, kaya pag kita pa inaniun ninyo. Huy! Anak mo dyan ang mangutang, kay kung di mi mabayaran, magkabuang mamig pangita ninyo. Imagine ni mo ha, 50,000 mo ipautang sa ko, pero ang gasto na ko sa requirements, 51,000. Sus, anak man jud na. Ising, anak jud ang kinabuhi. Gamita gud ang imong kuan dito, panguha pa sa mga requirements. Una, pa kay mga inaana, o. Na, kay Rilo nga mahalon, o. Sus, yung taon. Kasi di na lang ko mag-ano, kaya kuhan ko na lang ng rilo, di na lang itong ni 7-Eleven, kay gago, kapoy na yung uhaw na yung kubayo, putanga lang ko, approve ha? O kanina. Kuha sa to daan na, baliki ko dire. Mga ano, karon dayon. Ayun lang. Ayaw na, Approve dili lang na. ko. Kabalo ko sa, ano ra na, pakapi na sa bubot. Sige na, approve na. Ayaw, dili ko masusulansing. Pastila. Requirements is requirements. Si Minda o si Salome may sunod sa requirements. Nisunod kay ID Raman. Lahi-lahi, gani na siya sing, sa naw na ginabi. Sing, ayaw, dili. O sige, di na lang ako mangutang ko, imo na ako requirements, sige mo. Mangutang? Ba, sure ka di ka mangutang. Di na ako mangutang. Di mo kwaon. Dili na. Imo na requirements Di akong i-release na ko karon. Sige, mangutang mo na. Oo. Kuha asa dito, last. Balik kay ko. Balik ko ha. Oh, dali ah. Kasi hindi ako. Una na. Una na. O, si 7-Eleven na ha. O sige. Dito na tanan. Okay. 50,000 na, dali. I-send ako sa imo sa GCash. Sa Gcash. I-GCash na ko lang, kwartahon na ako. Unsa ko man di ay? Bawal ko mugunit og kwarta sing kay mahugaw na, hugaw. Sige, isend na lang sa Gcash. Pila man ang pila yung isend. Tanaway mo cellphone. Hindi, balik ka na kung balik. Kuha na lang po ng resibo sa Davao Light nimo ha. Ana diri tanan, diri nga bullet, ang diri kung kuan sige Gcash na. Oh, number nimo ha. Oh, Oh. Wang Ising. Sige na, isend na diri kay 50,000 na ha. Kuma na. Ano 50 ra man eh? 50 pa ni mo gipangayo sing. 50,000. 50 sing akong pagkadungog. 50 sing dili 50,000. Unsa man mo release ka dili? Ha? Ay bahala ka muna kung i-release. Mo release ka dili. Mahal muna na ay kukuan ko na diya sing. Guard! Release. Guard, nag-wild diri si Ising, guard! Ang binili na ko mga requirements, di na lang kumuday ng utang. Ako ana na imong 50, di ko na Iuli. bayad. Hoy, nanay interest Ising! Wala interest na kaya akong kuan ang requirements sa sobra pa akong gasto. Hoy, Ising, bayarin na! Ugma, 150 na na!